Guys, nakakong PTX karon. Ako ra isa. Ikan ko MOA. Tapos niagi ko PTX kaya nisakay kong bus carousel. Libre lang man sa bus carousel. So, niagi na lang ko PTX kaya para makalibre ratatas. Ikan diri sa PTX. Upadulong ko Guadalupe. Sakay na pud ko carousel para libre takay. Wala na tayo kwarta. It's been a week na. Wala na ako nag-duty. Wala na ako'y trabaho, wala na ako'y sweldo. Kaya kanila nag-apply tagpuan abroad. So inani lang yun ka kuan. Inani lang yun ka crowded. Pila. Yari. Pero okay ra laban lagi hapon. At least makauli tag safety. Grabe kataas tag pila. Balik ya guro ta. Balik na bun ko kay ang pila pertin taasa. Yan. Right.